Karain karong ginaila sa mga otoridad ang responsable sa pagpatay sa usa ka 16 anyos nga babay sa Purok Matigdaw, Barangay Marayag, Lupon, Davao Oriental nga napalaggan pasado alas 12:35 o alas 12:35 sa udto ni atong adlaw nga Huwebes, Agosto 20, 2026. Sa impormasyon nga nadawat sa DXDC-RM in Davao, gikan sa Police Regional Office or PRO 11, nga subay sa investigasyon, giingong nabunalan sa ulo gamit ang gahi nga butang ang maong biktima sa wala pa na ilhing suspitsado. Nga mao'y hinungdan sa iyang kamatayon o karain karon ang investigasyon sa kapulisan aron nga mailhan ug marakpan ang responsable. Subay ni inigilayong may responde ang kapulisan ug gikordon ang lugar aron nga mapreserbar ang posibleng ebidensya. Samtang alas 5:30 sa hapon miabot sa crime scene ang mga otoridad ug nakumpirma nga ang biktima residente sa Sitio Bislong, Barangay Marayag. Gidala-gilayon ang maong biktima sa punerarya sa Mate City alang sa hustong pagdumala ug dugang eksaminasyon. Samtang nanawagan ang Lupon Municipal Police Station sa mga nakahibalo sa insidente nga motabang usab sa ilang gilusad nga investigasyon.